and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Usa? Ay, saba ka na ay. Hambog siya Oh, ba na? lagi. Pasiluan lang ko ba ya? Pasiluan lang ko. Pero ako ginagadaw sa tupustahan na bay. Saba niya. Hindi ko mutuon mo eh. Asa ko mutuon. Ikaw, nga usa ka probinsyano, magkauyab na dog one click sa usa ka babaeng taga-syudad. Oh no. Nanasad oh. Nanasad ka. Laay ni mo eh. Nasa ka nasultihan ni mo, mabiyabiayon ka na ako. Sakitan sa dana. Ako bang tagos nila ba? Ayaw ba? Usang ka. Ayaw, ikaw ba? Hadlo ko nung kunin mo eh. Migo ko ta. Kuan ka. Amigo, sorry na. Sorry na, God. Buang nga yun nga kung basa do eh. Kaprobinsyano Di man ko. magapugong usahay, God. Pero, at palpalong ko. Ay. Ako'y payapal be. Ayaw lang, sorry. Ayaw! Ha! Woo! Maglisod mo ka. Pero okay lang. Buang, mura magunog imposible kaya nga magkauyab na. Uyab na lagi mis uyab na mis Isitan- ana. Uyab na mis ana. Klarong uyab. Nahagka naman gini ko niya. Usa! Oh, ingat ka gani ha? Ingat ko. Ano ka? Katawa mo ka? Tepsa. Mana na? Ikaw? Ikaw nahagkan? Murag balim na, Belden. Ha? Di mo na mo pagkasulti ha. Ikaw ang lalaki, busa ikaw unta ang angay muhawak niya. Nabalik ang imo. Unya, ipaunsam na nimo nga ako may nga mao man tinuod. Siya may mihawak na ko. Hambusab ka na. Tinuod lagi. Di ko Katawa mutuoy. ko mayo. Di ko mutuhoy nga nagkauyab na mo ni anang... Nga naman. Oh, ako ba? Di ko mutuhoy nga. Nagkauyab ka na. Ako ang klarong nagkauyab, Belden. Kami si Karina ang uyab. Busa, ako ang nakadaog sa postanay. Ang binaos sa kalibo eh. Ebidensya una. Ha? Di mo na mahimo mudaog lang kag kalit. Unya, wa kay ticket nga ipakita. Ha? Oh, sige. Unsa Sige. Imo magyug pangita ang ebidensya? Oh, sige. Pakita sa ko sa mong ebidensya nga, uyab na mo si Ana. Tanawa. Tanawa niya akong aping, oh. Yan ang gihagan. Kininduha gid ko ka aping. Oh. Piti gud. Piti lagi. Tawa naman sa ka. Siya, wabi na mo ba yun? Ikaw ba siya? Okay ka, no? Di ba na ebidensya na yung aping lang, oy? Huwag may makitang kiss mark diha. Ang lipstick din yan, ah. O na, oh. Kini, oh. Oh. Away. Dini, oh. Dini, sinaw, oh. Awa, ni. Oh. Matay, huwag yung ko'y nakitang agi sa lipstick anang aping mo. Tablag yun tayo ni bay. Tablag ta, kay plus mong ito ay ebidensya nga nagkauyab na ta. Busa. Uy. Cellphone. Uy, ang ako, magka ni. Ako Ang siya. akong cellphone, eh. May nag-text ako. Oh. Oh, Ala si Ana. Oh. Akong mahal. si Ana katong bakang? Dili. Oh. Ikaw ba na? Ay, ko ginakatong anang bago. Dili. Ikaw, atik ko sa kay ka na. Amago, tanawa. Basa. Bebe. Oh. Uy. Oh. Uy, la. Oh. Oh, ha? Oh, ha? Gikan tuod sa usaka Ana. Ana. Oh, akong basahon na. Ana nanggal. Ang Ana na. Karaan. Basahon Ana. ko, ha? Sige, basahin. Basa. Aldrin, mahal, kaon og maayo ha. Unya, magkita at ugma. Chup, muwa. Chup mo. Mo na yung gitex? Bot sab ka na. Tanawa! Bebe, ako basa, be. Ako basa. Oh. Be. Aldrin, mahal. Kaon ug maayo ha. Unya magkita ta ugma. Chup mo. Binong ang ikay. Kay kaman do na kay gisuhulan aron mo text nimo no. Nagsuhol kag para mo text nimo. Sumsam sa oni mo pamasangil eh. Magkasabi kas kinuha na. Imo ko tumutumuan. Pero imposible mo gud nga. Ano man? Siya imposible. Be, ako ning tawgan be. Oo, sige. Ako tawgan, ha? Sige. Tawag ka.
Long hair kay ka na? Duha ka lalaki man yun ang nag-ilog ni mo ron? Autoral, gwapa gud ko. O kinahanglan nga motuo na gid si Miko nga tinuod ang tagna ni mama. Oh, uy. Hala, si Aldrin maning nanawag. Miabot na gid ni sila sa ila. Hello? Mahal? Ikaw ba si Ana? Oo, ako. Kinsa man ka? Hain man ang akong mahal. Tinuod bang uyab mo si Aldrin? Oo. Kinsa man ka? Si Miko. Nagsulti ka ba sa tinuod? Ha? Kinsa man di ay ka? Nganong ikaw man ang nanawag? Palihog lang ko gatag ni Aldrin ining iyang cellphone, sir. Ikaw ba yun si Ana? Oo, ako. Nga naman di ay. Nga nang nanguta naman ka, anak. Tinuod bang uyab mo si Aldrin? Oo, uyab mi. Gisugot na ko siya kanina lang. Nga naman di ay. Kinsa man ka? Di ni mahimo. Usay dili mahimo, sir. So pagkabangan nagkauyab mi si Aldrin? Sir, nagminahalay lang mi. Busa, dili ka makababag sa among gugma. Oh, ngayon to? Anong imo naman gi-off ng cellphone, ha? Katumi ko ang nanawag. O dili maayo nga magsulti mi dugay kay makailaon niya siya sa akong tingog. Murag di gyud katuhuan ba na? Murag di gyud. Tawa lang ay. Dili ta ko mamakag ni mo ba yun? Kay di mo ko mugiro ba ni ko? Uyam lang ni sana. Uyam lang ni mo sa. Ihatan lang ko na imong usa ka libong pusta. Kay ako may nakahatay ni mong ebidensya. Mi. Dili. Oh. Si dili. Di ka matag siya mo usa ka libo? Bisag napildi na ka? Wa pa ta mahuman oy. Wa pa ta mahuman ha. Uday ni tagak. Aman. Ako pa dito na. Unsa man na? Usa man ni? Unsa man na? Oh, Unsa? uy. Unsa na? Abi na kong ngipon. Papel mo din eh. Ang Wa pa ta mahuman ha. Kaugan na una na ko si Karina. Tawgan ako si Karina. Aron makatuog kasad nga uyab na mi. Ug una ko niyang gisugot. Ha? Klaro na lang kayo nga magkaaway yun ang duruha. Mulang, klaro pa ni sa tanang klaro. Pero, abi ni mo tito, si Mama Rosario ba? Kitakbuyan ba ya og ubo? Ug nihinay sa dang iyang pangwarta ron. Minus naman ang magpatagna sa ilang kapalaran. Ay, daghan na magkaroon ng internet. Mong uban, adto na lang mubasa silang kapalaras internet. Miingon si Mama nga katong Miko mo ay nakaingon sa tanan. Ako siyang gipangutana kung nganong si Miko ang nakaingon. Nya, usa may tubag. Matod ni Mama Rosario, nga daghan ang nakabati sa pagpamuking ni Miko niya dito sa priyahan. Mao nga daghan ang nabugnaw nga dili na lang moduol og magpabasa sa ilang kapalaran ni Mama. Unya? Muto, ako siyang gidasig nga dili sad mahitabo nga ang mga kauban nato sa piryahan ang mangunay sa pagdaot niya. Baya, no? Uy, magunsa naman lang ta ini kung dili na makapanag na as Madam Rosario. Wala, lunusan tas gutom ini. Maulagi. Maulagi nga mipahuway og maayo si Mama Rosario. Aron siya makahuna-huna og unsi maayong paagi, aron mo kusog pagpalig ang iyang pagpanagna sa kapalaran. Hala, Hala, ang usa ka cellphone ako ang nipagting. Si Miko na kit ni. Ngano nanawag man ka? Karina, love. Kinahanglan sultihan mo nga kong amigo nga uyab na ta. Sige ha, pakisulti niya. Ngano kinahanglan mang may bawo ng imong amigo nga uyab na ta? Maulang, kay ganahan man kong manghambog niya nga gwapa kay nga kong uyab karon. Mao pa? Panghambog lang di ay imo. Bye. Unsa naman na?
Sige na, lab. Huwag yung ko'y lahi kasulti kang Aldrin. Gawas nga, tinuod gyud nga uyab ta. Mura na imong isulti. Sige na, lab ha. Sige ba, Aldrin? Ikay istorya o. Ikay pangutanan ni Karina, bahin na mong duha. Sige. Ambi. Hello? Naka diya? Hello? Naitaw diya? Minga man. Tubag uy. Si Karina ka? Tinod bang uyab mo si Miko? Siya na. May gisulti na siya, ha? Karon mito, nagyug ka nga, Ay, saba. uyab na Miss Karina. Ay, saba. Ug nga kami ang unang nagkauyab. Una ka pa. O may tao? O siya? May tao? Siya tao ako na eh. Sa kon ba silpon ba may tao? Karon pa kayo magkasulti niya, mingo na kang way tao diha. O may tao, o may tubag. Ikaw pag isulti oh. Siya tao, bebe. Sige. Hello, Karina? Wa ko makauyon sa imong gibuhat nga imo kung gipanghambog, Miko. Oy, kakuan lab ka nang, gusto man lang kong mahibaw sila nga, wa ko manghambog nila, nga tinuod yun, gisugot na ko nimo. Wa pa kay pagtugot di ka nako nga mahimo na ko nimong ipanghambog og ipanabi nga uyab na ta. Saan na? Ha? Saan na? Og tungod ini, ayaw una panawag nako. Saan na? Kay dili pa ko ganahang makabati anang imong way hinungdang tingog. Karina, ayaw na ko kasuko, naunsa man ka, oy. Sukon. May kalit man lang kalami. Di pa ka, ana? Nilami suko. Nga ako kang gipanghambog. Nilami yan suko. Sabas ko na ba yan? Ako, Karina, di ba ka ana nga ako kang ipanghambog? Buti pa sabot ana nga, proud kay ko nga nagkauyab tang duha. Bisa na. Kinahanglan nga manangig ka nako. Si tubag. Bye. Ayaw na, Karina. Ayaw ko kasuko. Si tubag. Hello, love. Hello, hello. Nawa. Oy, Saan na? Saan naman? Wala na. Artista ko, may gagabay may kuy. hello. Bisag wa gina siya. Bisag wa na sige kasulti diha. May kasulti ko, oy. Si Karina lagi, pero... Pamakak. Masuko ginawa na mamakak ka. Ang kuna lang gud nga ako na nagkadaog. Yata na napusta ni Ubi. Usak libur bito na. Ako lagi nagkadaog. Ako? Hay malagi mo ebidensya. Ngano ako may imong paninglan nga ako may naghatag ebidensya nimo. Ako nagkadaog. Klaro kayo. Niyas kong silpo no. Binuang ni. Umdangon ta doy. Usang dangon. Di ka mahatag sa mong pusta? Ay, usbon na to ang pustanay. Usbon. Saan mo na ito pag-usab? Di mamahimo nga. Mapakita ni mo si Ana. Kay mag-away niya ta. Tungkol sa babae. Kang laayan ng kinabuhi. Sige na. Hatagin ko sa kalibo. Didak lang siya mga abangan bay. Usa? Nasad? Wa na. Misika na gid ang banta tong Miko nga napildi siya. Da. Mayra. Maldito bitaw ka. Karon, kinahanglang masuya ka ni Aldrin aron magkaaway mo. Uy, gigutom gid kag maayo ba Miko? Kasi may digot mo nga pildi man ko. Lain kay sa puton dako kag kaon. Hinahina lang. Inganam ginang kinabuhi. Usay magadaog, usay mapildi. Uy, ako silpon. Uy. Ulo. Si Mahal. Hello, Mahal. I love you, mahal. I love you, Sab, Mahal. Uy, ganoon ka ba eh? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!